Hayan sugda na karong buwana ang pag-rehabilitate sa Municipal Cemetery sa Lapu-Lapu City. Og samtang padong pakintrabahoon na nakahimo na og initial nga sabot-sabot ang mga opisyal sa Dakbayan sa Lapu-Lapu og ang lungsod sa Cordova alang sa pagpahiluna sa mga minatay. Si Luan Mirondina adunay live report. May Yes, Bob, sa inisyal nga kasabutan sa public cemetery sa lungsod sa Cordova, ipahiluna ang mga minatay nga mga indigent residents sa Dakbayan sa Lapu-Lapu nga dili na ma-accommodate sa Humay-Humay Catholic Cemetery kay puno na kini. Ang gidaghanon sa magamit nga nitso dito sa Cordova, mauusab ang igahin sa Dakbayan sa Lapu-Lapu kung ugaling ang mga taga Cordova na usab ang manginahanglan kay ang Dakbayan sa Lapu-Lapu may plano man nga tukuron nga 730 ka mga bag-ong nitso sa pag-rehabilitate niini sa Municipal Cemetery. Sa tigom uban sa mga opisyal sa lungsod sa Cordova ug sa Dakbayan sa Lapu-Lapu niadtong milabayng Biyernes, nauyunan ang pagtinabangay sa duha ka LGU sa pagpahimutang sa mga minatay ilabi na ning panahon nga nagpadayon ang pagsaka sa mga namatay nunot sa COVID-19. Mitanyag ang kagamhanan sa Cordova nga makapagamit pa kini og 20 ka mga nitso alang sa mga taga Lapu-Lapu City nga dili na ma-accommodate sa Humay-Humay Catholic Cemetery. Uba kaha ang LGU na mismo sa Lapu-Lapu City ang mupabarog sa bag-ong mga nitso sa pampublikong samang sa Cordova kay may espasyo pa man nga katukuran. Ang gidaghanon sa magamit nga mga nitso gahinan usab sa Lapu-Lapu City ug susamang gidaghanon sa nitso sa pag-rehabilitate niini sa Municipal Cemetery. Ni-offer ang Cordova na pwede sila muhatag sa atua og 360 niches pero muhangyo sila na ang city mo kanang mubayad for the construction at around 4.3 million. So that's the first option. Supplemental budgetary, no? Yeah. Mas pasulod na ta sa kuwan sa fourth quarter, last quarter. So ato sa tanan sa resources kung unsay capacity nato bitaw nga mo gasto for that purpose. Matod ni Attorney Misaili Tejano, nabid na ang pag-rehabilitate sa Municipal Cemetery sa Barangay Gunob o gikatakda na kining sugdan og trabaho karong buwana. Apan lagi ang pagtrabaho mula natman og 4 ka buwan. Busa sa Cordova una ipahimutang ang mga minatay nga taga Lapu-Lapu City nga way kalubngan. Karon nga semana ipagawas namo ang listahan sa 700 plus ka mga tawo nga nalubong dira aron tagaan og 30 days notice ang mga pamilya ang kabanay nga pwede na nila kwaon ang bukog sa ilahang loved ones or ila lang bang ipabalhin sa atong tukuron nga bone chamber. Sa buwan lang sa Setyembre, may 19 na nga nakala sa Lapu-Lapu City tungod sa COVID-19. Bob, karong hapon may tigom sa Lapu-Lapu City Mayor's Office uban sa kontraktor sa mo-rehabilitate sa Municipal Cemetery sa Dakbayan. Kini aron na mahanay ang proseso sa paghabwa sa mga bukog aron masiguro nga dili magkaproblema unya pagpangitaay ang mga kabanay niini ilabi na kay hapit na usab ang adlaw sa mga minatay. Bob? dahil salamat Luan Mirondina sa imong live report.